Nagsinaw-sinaw. Nagsinaw-sinaw. Iganahan ko sapatos kaya kalamiun. Guys na. Valentino. Hi guys! Masang adlaw na itong tanan. Ako na po ni si Terverse. Karan na adlaw, Lunes, Marso 28, 2022. Nza, nakapakita rin nyo guys. Dako'y nadawat nga maadzuho na po. Gikan pa ni sa New York City. Nag-abre man si Florami sa package nga gipada Niza. Nza, day ang bahin. Isa ka paper bag. Naisuwat da. Terry. Terry. Terry! Uy! Grabe, majuhun. Lamiun ka ito. Para kalamiun. Charan! Bag nga ugdo. Bukdo ka ito nga bag. Nalamiun siya. Isa tang magajag Terry. Dari. Kuhan siya nga bag. Tommy Hilfiger ba ni? Sama ni? Mau pagkabasa? Lagi Tommy Hilfiger. Mana begitu penting ngani? Anang gamit ng mga tukos tagbilaran bitaw guys, kaya daghan mo ko dadun. Sa mak masih sana. Pwede sila daghan. Pagit man ang sesud sa bag nga Tommy Hilfiger. Hilfiger ba ni? Lagi. Uy, gimaw. Ninggimaw. Saba sila sa ubus. Nagkaaliwaros po kaya nag-vlog po sa ilang mga bahin. Uy! Aring unahon din kuan. Sanina. Wow! Ganahan ko rabad sa dress. Uy! Calvin Klein. Ganahan ko dress dun. Lamig ang kanang sinasinaw na. Naganahan pa kape? Saglang mabi kay og daga na kami. Ani hatag nimo. Unsa, dapat katud. Dapat katud, dagan pa ni sud. Ya, lami ka zo. Oops. Sapatos. Ya, nagsinaw-sinaw. Grabing sinaw-sinaw guys ha. Sinaw na. Aran ni kamahalon. Valentino na guys na. Valentino. Oh, may Valentino dito sa buong mga palit. Dali, sapot ka na. Away ko makapaspaso dari ato ko silong mag-vlog sa. Nag-alaros mo sila do kay Laming sakto din para sa ang dress. Sakto ra gid sa kadyo. Sa isot na og musimba. Ugo to pagkus tagbilaran nga na. Sa grabe. Grabe gid ang salamat ati. Karo pa jud kasuway kasuot kog sapatos nga kuan. Karang nay mahalon. Kagamang mga sapatos sa gintaon dito ragikan sa ukay-ukay. Tagaban pod hinatag ra pod sa mga sponsor. Salamat gid kaadto ninyo, salamat. Salamat ka to dani sapatos ti. Ganahan ko kara kalabi nagilak-gilak. Nagilak-gilak. Nagilak-gilak na Valentino. Pati isa. Sapatos gapon. Charan. Yeah. Sapatos nga Chanel. Mahal ni ka itong Chanel po. 20 mil siguro po di. Bitaw ko. Wako kaya mga rin yung presyo rin kuhan guys Chanel. Pero kuhan dyan din kananay. Mahalin din siya. Ang suot. Para makita po mo. Ang suot para makita po mo. Para dyan. Suot na kong sapatos nga Chanel. Saktor ka dyan. Una pa ko silong napaspaso ng tako. Saka na mo ko sa kwarto. Pagkat mandari. Ilipay ko. Ilipay ko na kay nanak ko. Chanel ng sapatos. Di ko kabalit nga nila kaya mahal ng Chanel. Hi guys. Jen.
Charan! Sakto na gadzahan na. Chanel. Char. Lipay ko nga. Nakasapatos ko og Chanel. Og Valentino. Dara pag bag nga Tommy Hilfiger. Asi na yung indugdog ka na gabi eh. Kaya basiga katkutos ilaga. Ganahan mga ko. So tinahog ba umatukos lungsod. Karang kalamiun. Ganahan ka ko karang kalamiun. Karami salamat agad ka sa ATM. Aradjun kabautan nimo ATM. Ika panis New York City. Nara ka sapatos, channel ng Valentino. Uy. Ya pagkatid. Uy. Pagkat isa. Hala, sinaw-sinaw. Uy. Dia Mac. Uy. Hala. Mahal ning Mac. Mac nga kuan. Highlighter. Highlighter nga Mac. Hala, mahal na ba din Mac dun? Tag $33. Grabe. Naam kita sad. Nih. Kita muluk gua. Ah. Aday. Be. Mak. Wow, uy. Lelay color. Nah. Ceran. Namiun. Mama ni gamitin ni Flor may makeup si Zaka ng ibutang dani isa ni highlighter. Praktesan pa na og kanang nay butang sana ko babasig mo na kong nog iring. Inigdi makadimao. Wa ko maarad og makeup. Pero magpractice ako og makeup kaya naman ko gamit highlighter. Salamat ka adto sa team. Arang salamata gud. Grabe din salamata. Panisa. Apa isa? Apa rin isa? Ah, kuan ni siya. Karang naay shine paper kan. Magpasinaw sa simod. Uy. Arahumuta. Arahumuta. Kaniun. Ganahan ko sa bag. Na. Karon pa pagpasuhay bag na ingani. Na. Na. Charan. Ganahan ko. Namiun. Kana na yung gamit-gamitin og mulakaw ko. Ganahan ka ko dari. Ganahan ko mag-dress kanunay. Ay nga naman. Ug pantalon ko, magsayali nga na, maglibog pa man ko. Hay, partner daw ni si Nina. Magpantalon ko, maglibog na po ko kahani ang partner nga din nga t-shirt. Marang, ganahan siya kong dress kay, dito na. Ngita na magsanggalat, ug kanang nay, sanggato, ug kanang pagsapaw. Moro. Di na magdali. Ganahan ko na rin. Ano yung partner sa mga dress. Ug mulakaw ko. Uwa pa ning hatag og Chanel nga sapatos, di ko kasuway suot ingani. Kay kasagaran man sa makasuot og Chanel ingana mga Valentino, katurang mga kwartaan lagi. Mga yayamanin. Sa kami taong kuan taong may mga kubrera, aga mo adto tras mga ukay-ukay. Sa karon nakasuot sa kog Chanel. Salamat jud gazo ATM, ato ning ampingan. Salamat sa itong pagtanaw.
Salamat sa itong pagmahal. Diya sa gato dahil pa nakasubscribe sa ang channel, pareho po subscribe. Maluoy mo, kaya rong dugang-dugangan pag ang mamisus. Kaya basig magminsan ako sa tuig. Makatigom na kong mamisus pag ginagmay. Katukod kong padag. Salamat ka sa Ate M sa imong gi-share dari namo. Grabe sing lipada namong tanan. Salamat ka sa Ate M. Ginoo ray magbawas sa imong kabuutan. Ang amping mo kanon na diha sa imong tibuok pamilya. Magkita-kita rata pahunti. Bye-bye. Excited na. Kasi Ate Ali, mga ko na pong anak ni Purami. Buang dia. Ako kay bawo. Kaya kagod na na. Medyo makaanak. Pagpaangkan na laman. Buang anak. Og kaduha mapaangkan, unsa naman na? Piliduan, magapat ang una. Kaya man itong pinangadyo. Iro. Di ba pinangadyo, sinubang, pasag ko iba, napasa anak, ramang pera. Yes, Purami diha, marag bata. Nagdodoa ako an. Slime. Labi magod kay na makalingaw pa. Lalay ka na lagi sinaw-sinaw. Hindi mailhan lagi te. Ano ta? Honeymoon man mig 22. Hala. Tara. Karoon tiyaw, bagay Aw, excited sila. Unsa sigurado ka? mo rigla. Wala ko kay namdam. Nga naman na. Hindi ko mag Kay, regla. na. Di masigado na Maburos di. Ha? Hindi ka magregla sa kung anon. Sa pagkakuan na. Di, Basta kay, Balito ko. kung sa mong regla, naman siya regla nga predisra. Hindi. Basta kay first mens ni mo, maghihap kag 7 days. Gulab na kada nga sa 7 days, di kada buntis. Asa maligregla pag Wa, kay namdam lagi. nalabo nga. Ibang di ko maghinigla sa una. Delikado. Apa din? Umaburos ka, may pagkag... Pero gidugo Bautan na bakas doktor na na. Katong gikasal mi sundoy. Wala ko na to gidugo. Pila kadlaw? Bawo. Pangtan na ba ka dana? Inagkanang nay Wala ko kay bawo. magpaprinatan na ka. Kay maura ba na ikaw? May tao. Pangtan nun si Pero lugdugon ko anak man. Na adun tag dinakadugon floor kay rong nagkaanan ng gibulan si daan. Naka-December na kay bata. Hindi mo ko nagiduon. Sige na ko Patay mo, iyak Doy. na. December. O April. Aba. Dinakadugon April, May, June, July, August, September, October, November. Na, sakto di December, mga anak na kapuro. Oy, lami kay Pasko. Ada nga sa birthday. Pasko. Wala! Angan, Floresita. Baji. Diyan og triplets na ako na mag-isa. Let's di pagtuon do na hiro. Gay mo maginjo. Di ba kung mga anak na kaplor ba? Isa na pagkabuan, pagpaanak na pag-uturo. Iya, mamatay na ko na ng inutom. Di, kapag yan man. Di mo na ba kwarta laliman ka? Sarya. Brato lang na ito eh. Pagdali po ng mga bata, kaplor ba? Ining di po kag-isa. Di ba? Pwede mo ko rin nga anak, malamay po ka na hapon. Di lagi mo sugot undo. Kaya yung pag-ahon na lang pong anak, isa. Sugot undo nga na. Magaon magay nas ijang mga pagumangkon. Lag ako, mga tsubo kong parami. Okay mo maginjo. Wala naman ko yung Alanganin chance ako. na nakitiguang naman ko. 40 na gidugo pa katiwa na. Hindi ko na, gidugo pa. Gidugo na. Gidugo pa man di ay wala problema. Alanganin na mong ko ka 33 na. Jog mga anak kong 33, maburos ko 33 ko hadlot na. Di pa man. Naman. Sakto pa man na. Tanawa lagi. Minjo na mo. Ina zabo na. Magminjo na mo. Luoy nga na may alala. Pagwa nga mo. Ilan na isa ra lang nga ni. Na tayo si Saliano. Lami makalingaw. Pakawag stress no. Pilit. Ako rin kinalood dyan natin, bro. Kay Di lagi luoy. Oy, luoy. Agluoy katong tuanas impirno. Kaya wa na to sila kaluwasan. Kamo di pa kay buhi pa mo. Naapay pag-asa. Na naman kay Aliana. Kunig isa pag dali-dali sa maghimos manong re. Uli ato rin July na, ay July. Himos sa dali-dali. Mara ko pa kasal. Ikatukod na itong bayad rin sa Jesus Kalibangan. Abot ni nung re. So na pujo nung re to tiguwang na dito. Ba, ako Ako ba rin magpabay? Si Jemmy magpabay para lang. lagi magmanage siguro man siyang mata kwarta ikaw ang diapoy mag dumada na. Ang problema
Lanag gusto magtae. Ana mo pud magbayad kung sa kalibangan nabuay. Sila yung space di ay. Ang buto lang space. Ato des ila ng bansoy mo. Hanjo mo mga Hala na alam maghanap mo. pila ka basing. Karang buwan na. Nana lagi. Kasi pagsulok sa kong gubag-gubag ito ko. Sabi labot. Magkabag-kabag. Magkabag ko no. Malipay po ta kay. Malipay mga batang gabriel. Ita ka ko'y kurami pa baka. Ora kag amo. Hindi maghagman. Pwede na maghagmag sa kasimana. Di uy nabuang. Oh, Di pa ka mapakagus ko no ay. Pagkagusan man ang bata din yung dado yung ibilin buang. Pero imong pasuson. Mag imong Sunog na yung gatas. gatas buwan. kanang na anas mga alata. Ha, may pasusog ko sa gatas. At tudos lata. Pero og na aw lami. Ang katong nga nagpasusok kang aliana sa una, sa imong gibati pero kanang unang Sakit. suso. Sakit di. Sakit. Hindi kang kabon. Sa lain na rabas ko, naghan rabas ko gatas. Anadin ko ba? Hibag. Murag itong bumbay mo suso sa una. Atong pagpa. Wa mo kabantay sila na rin tambuka? Eh. Grabe naghanap ko gatas din. Hindi paglotas ang suso ng hibag. Unsa man to imong gipangkaunti? Wa jud, anadin jud ko baboy pa ko anadin ko lamin kadang anak penta ko no. Kaya Sayang. nay. Anadin ko baka Daghanan naghanap ta si ko Jay, gatas. daghanan ta si Jay kuan. Kay daghan may gatas. Ang naghanap jud ko gatas lagi hagog to kung bumbahan kay nagana di mapas ni Aliana. Pus nga gus Aliana sa una. Ug na laki pa sa Liana kaapas sa to. Hinay pa siya na musulon tambol kapitong yan sa una. Tambok bito ka dyan, naghanap ko gatas sa una. Murag iring si Ayana. Basta kazo. Unsa man Di lang majud lali magburos kay arang paita. Kain sa manipod. Bagat di. Bugat sa tidi magilisod kag higda, ang takilid niya na. For 9 months. Ini nagkatako, inigbago pa di. Adi Ini pa. nagbago na. Kaso lang nagbago Ubura sa pa. ka pero mag-vlog hapon ka. Aka, Basta nagtanda ka na. arang. Yang di man. Namin Kay may baday ka mo tumaburos. Hindi ba inig panak? Di isa, si undo isa. Hindi. Kaya raman ang mga silpon-silpon rin yan. Pero di naman ta makisayod kay magkugus nagbata, magatiman. Buwa na magagyaya, ako na may kuha gyaya. Kurod pala magkap. Tikangkang mga bata. Flor. Magimo kag tindahan, Flor. Kuha kog tindira, Flor. Di na kayo. Unsa na mas nuri ug tuwa ka na. Ako masuri di ha. Ako yaya ko. Uli makatug July. Ako na magyaya plur ha. Di lagi kay dagatukaran ka. Di maulian ako. Dag tagbata mapakug mo. Hindi man. Pagkamot-kamot na maulian lagi ka. Kay? Kalingaw man ako ala. Hindi, ala ko, ngilaran. Ah, ko ano na kayo na. Ako. Ignorante makuha na maguna. Ay, marang gupang nga na nakuha na. Kasi guys, na makalingaw. Puho man. Bahong rubber. Ito na Tilapi ko, no? Kamutin, kas gan mo kunig kamutin mo. Tilapi ko no. Kas gan. Ikaw rin tilap. Kuha na mga bata, kamut-kamut, yung pagtilapan.